Lot, mauna tong balik kawatan ha. Kita ka ng manok. Mauna tong target. Uy, paminaw, mag-amping tayo ng balaya ha. Kaya ang tag-iya na, buwan nagtaw. Akong wala. Ay, unsa ikaw bala? Dapat hawag ka. Akong wala. Kusunada makakamangawat. Huy, pag-amping ha. Kaya ang tag-iya natulog oh. Basig baka mata. Akong wala. Tara. Ay. Huy! Asa ba ka madto? Halan. Ay, naunsa. Anong bitbit makakalan? Halan na. Ay, asa mo ka makakitag mangawat ang bitbit magkalan? Halan. What? Diyagan yung dalan, no? Pero kung nang mudagan man ka. Ano? Ay, nagdali man di ka di ay. Nay motor, oh! Naunsa yung tawhanan ni nay motor, di gamiton. Mudagan man noon. Ay, kagwang! Namiyak ay noon! Kabuang styla. Asa man tong isa? Shhh! Asa man ka? Alam. Ay, alangan, dibiyaan ko ni mo. Let's go. Anong namiyak man ka? Wala akong mantal. Layo kay kong gidiganan, oh. Uy. Kabuang ni mo. Ano? Ay. Huy, Lot! Balik dire! Ay! Ala. Nga ni balik pa ka diha? Ay, naunsa. Nanakadiri o, niadto pa dyan ka diha. Ali. Haguan ni mo, eh. Hapit na tayo mapatay, Lot. Ay, grabe ka bugo ni mo, eh. Naanak ko dito, anong sibat man ka? What? Asing storya. Napunan na tao. Takal. Asa man ka? Wala. Bukid ni Lot, bukid! Tama. Ilmog. Okay, grabe ka bugo ni mo. Tanga kayo. Uy, Lot! Salaman. Nganong gigoyo di mong motor, Lot? Ay hala, nganong magtipid man ka, Lot? Dool na kayo ng balay, oh. Tama. Magbaktasan ako, Lot. Gikapoy ako nimo. Maka-hybrid ka, Lot. May baga ako mangawat, Lot. Hapsay pa. Hoy, Lot! Kakunsa ka niya? What? Shhh! Ba, oh! Ay, Nagmaoy na po niya mong silingan nga hapon, oh. Paghilom! Paghilom, Lot ba? Tulog siya, koy. Uy. Kinsay nuli? Okay ba? Lot, naramanok, oh. Ali, mo. Mau na itong kawaton, Lot, ha? Pero dapat, mag-amping ka kaya ng tag-iya. Lima, tulog man. Mau gani, Lot. Tulog, pero basi makamata. Ako wala. Pag-amping, Lot, ha? Lot, pagbantay ba basi makamata? Ano? Mo, awak malok mo. Patay, gibukaw!